Mga bata karon, linghod pa ang huna-huna. Nagadagan sa karsada, walay kahadlok nga dala. Nangandoy ta sa ilang ugma, nagtanaw sa kahayag nila. Pero dagang tingog sa palibot nga gustong mo dikta ug magbuot. Nganong hugawan ang ilang kaugalingong dalan, ngaano man sulatan ang pahina nga wala pa nasugdan. Pasag di lang mutubo nga gawas nun, makatunog leksyon sa ilang kaugalingong panahon. Masayop man sila karon, parte na sa kagahapon. Kayang sa kapakyasan, maoy magpalikon sa kaugmaon. Dili na to mabantayan ng matagla ka nga ilang buhaton. Dili na to mapugna ng tanan nilang desisyon. Ang kahadlok sa kapakyasan, dili angay mahimong gapos. Kayang tanan mga pagsulay hagit para sila mo lampos. Ang kalibutan maoy maestro, ang panahon maoy libro. Ang kasinatian maoy tinta nga musulat sa ilang istorya. Basag di lang mutubo nga gawas nun, makatunog leksyon sa ilang kaugalingong panahon. Masayop man sila karon, parte na sa kagahapon. Kayang sa kapakyasan, maoy magpaligon sa kaugmaon. Dili tanan tubag na sa atong kamot, dili tanan dala natong itudlo o gatong ipakaton. At agi sila higayon nga makakita sa ilang bituon ug makabot ang ilang gusto sa kaugalingon. Pasag di lang mutubo nga gawas nun, makatunog leksyon sa ilang kaugalingong panahon. Masayop man sila karon, parte na sa kagahapon. Kayang sa kapakyasan, maoy magpaligon sa kaugmaon.